ug nakasabot yun sila sa kamaguran. Ang katuwa nila, tigtampungan na sa matikot ug nagbago sa ilang kinabuhi. Bisag di katuuhan paminaw, urang taho sa yearbook ang among mga eksperyensya. Makapadasig kaayo. Maog yun. Mas okupado kayo ni karon ug mas malipayon. Tinduta no? Nagkinahanglan ba magtapang dito? Dako kayo ang panginahanglan dito. Makaato ka dito, bisan karusa. Unsa ba hinuoy maayo, James, kung muadto ka, anong imo makita mismo? Tabangan ka na mo sa pagplano. Una-unahon ko nagmaayo. Ikapasalig kunimo nga digid ka magmahay sa pag-alagad kang Jehova ug iya kang panalaginan sa imong mga paningkamot. Ay, maayo tag ingon usab ni anak ng lantaw si Dave. Gani siya apresiasyon sa espiritual nga mga butang. Di ta makasiguro ana James. Tingali mag-anggora siya sa ulahi ug makabaton og maayong relasyon kang Jehova. Nasubian na si Dave. Ang lakaw na ta. Pagdalita aron makaabot ka sa concert. Hay, sa katapusan, makalakaw na kita. Ay, ako na lang, right? Kapoy ka na. Kay unsa may imong pagtuo? Ubog ko? Di ba nakainuman sa ka? Oo, pero kamay ka. Sige na, ako na lang, right? Pwede ba? Ayun na, daghang kiyaw-kiyaw niya. Bakit saling na ako? Bitaw, Dave, naon man ka? Kasagdi siya. Asa pa ba yung gikabalaan? Tana mo, uy. Malate na ta ba? Tana, adto na ta. Nausa ka? Nakasabot ka ba sa imong gihangyo na ko? Bahala ka, di yun ko musugot. Pamati ra ko. Kung di ka maangkon na ikay nag-drive, mapriso yun ko. Kung maangkon ko nga ako'y nag-drive, ako'y mapriso. Sige na. Ako'y bahala sa pagbayad sa tanan. Wa ka ba makalubo? Di ko. Di ko mamakakparani mo. Kinahanglan tabangan mo nimo. Impas na gyud ko kung maibaluhan ang lisensya. Nakasabot ka ba? Pero di man ako nag-drive, ikaw ang nag-drive. Kaya nga nabitaw di ka nga ako'y drive. Di na ikaw nimo tabangan. Apil ako, bigo ko nimo. Away amigo nga mong himo, niili sa iyang amigo. Sige na. Binuang ni. Nga ano ko din taon na ako may imong ido. Sir, di ako ang nag-drive. Oy, oy. Mga hubog mong duha. Wa mo'y mga bubot. Tanawa ko lang sa inyong gihimo sa kuyog inyong mga babae. Ayaw nagbubot. Siya nag-drive, sir. Sir, di ako eh. Hello, dito na mga tarungan sa presinto. Tunay mga tanong ninyo, ang imong kuyong dahil isulti. Apan tinuod yun lang akong isulti nito, sir. Isang ipasusi pa nimo ang mga fingerprints sa manibila. Nakasiguro ka? Pareho mo na kainom. Sir, pamatian ako. Ikay pamati. Kung sa inyong pagtuo, nagdula-dula lang mo. Ambot mo sa'y problema ninyong duha. Apan nahibaw ko nga kung sa ninyo nag-drive nga nakainom.
Kung ako'y pagbuton, ipapriso ta mong duha. Sir, maayo ra ba sila Roxanne o Janice? Samdan ba sila? Karon interesado kang mahibalo kung naunsa na sila. Magpasalamat ka kasamdan lang sila. Miingon sila ng ibugnan mo nila sa pag-drive, kay hubog na mo. Ha? Maunay gingon ni Roxanne? Hapit mo mga matay ang inyong kalaki. Pero sir, sila ningon nga. Unsay sila miingon? Nahibaw ka ba? Unsa man? Puyo diya, balik ako. Abdi na puta ni si Al. Ipaang ko niya nga ako'y nag-drive para ako'y mapriso. Padlungon yun di ay ni si Al. Huwag si Roxanne. Nag-ingan siya kasi ako ni nagpugong namo nga di mag-drive. Naunsa siya? Siya nag-rabli. Sang kalakihan na naitabo manin ako. Naisugang maghinuon ko sa kadaot. Nga nung nagpakabutang ko sa akong nakita. Kining mga tawhana, mga way kalimpay, mga way hinungdan. Naunsa man ko nga naghibaw man ang tapos kamaturan. Huwag nagtuo ko nga maugyot niya ang kamaturan. Ang akong mga higala sa kongregasyon, mga buutan, huwag hinuo kong konsensya. Naunsa man ko rin. Samtang ang uman nagtuon sa kamaturan, nagbago sa ilang kinabuhi, ang ako hinuong kinabuhi, ako lang gidaon o kinusik-usikan. Gusto gina si Papa. Kung mubiya ka sa organisasyon ni Jehovah, dalit kang mabiktima ni Satanas. Ang usa dili tinuod nga nahigugma nimong gawas kung siya nakaila ug nahigugma usab kang Jehovah. Pahuli ning taon do, ug balik kang Jehovah. Nahibaw bitaw ka nga bukas kanunay ang balay para nimo. Pauli na do, gimahal ti kagay. O Diyos nga Jehovah, palihog, pamati ako. Pasayuway taon ko. Pagkawa ko'y buot, nangalipo ko kanimo. Tabahin ang taon ko nga makabalik kanimo. Dawaton ko po sa isirot mo kanako. Palihog, hatagi ko kusugar, mahimog ko ang kinahanglan kong himuon. Tabangin ang taon ko sa pagtulid sa sayo kong nahimog. Dave, nagsulti gid ka sa tinuod. Ang mga babae ningon nga imo gayong amigo ang nag-drive. Makalakaw ka na. Apan ayon nagduol sa auto nga perti pagkalumping. Naay telepono kung gusto kang manawag sa inyo. Sige, ito pa nga ni sa Paul James. Nabisyon? Nanay? Nanay nabisyon. Hello? Hey James, si Dave ni. Oh, kain ka man. Ni ako sa presinto. Mirisi. Mainan nimo. Hey James, nagkinahanglan kong tabang. Palihog, tawag si Papa kay magigsulti ko niya. Karon kay may problema ka na. Nagkinahanglan ka kang papa. Kay way makatabang nimo. Di po lingon ni Adam ni James. Gusto na kong mapauli. Gusto kong mabalik kang Jehovah. Aw, kay wa naman kay mahimo. Ni James, manulit taon ka na ako. Magbinutaan na lagi ko. Tininuod ni nga ako. Mualaga lagi kong Jehovah. Gusto kong mabalik sa kamaturan. Palihog, ayaw ibutang ang telepono. Okay. Pa, si Dave na nawag. Tuwa ko na siya sa presinto. Dave? Pa? Nalipay ko nga mitawag ka doon. Kumusta ka na? Gusto giday ka pa. Pasaylo ako. Nakabuhat kong daotan kang Jehovah o makahatag kong kasakit ninyo ni Mama. Di nagyog ko magbinuang pa. Dawato pa ba ko nimo? Malipay kayo ko doon kung mapauli ka. Doon na ka ba ikaplite? Kung saan, buhaw ti ka diha? Mapauli ako pa. Sige, pauli na dayon. Magpaabot ko nimo. Mary,